Hello mga ka-idol, na nasad kita sa atong discovery sa Yamashita Treasure o karon anyata sa usa ka lugar diin sa ibabaw ni nga maong lugar at tuwa dito nakatindog ang flagpole sa hapon. Unya dili pasudlan ang maong area mao nga among gihimuan og mga diskarte para makasulod kami sa area o mao kini ang among nakita sa maong lugar. Ang usa ka figure sa babay na may simbolo nga bulak sa ibabaw o ang sulat nga kanji mga KTH o padayon ta sa ato ang pag-i-explore o pag-remap sa maong area. May mga nakita ta nga mga spot ipangbutangan nato og araw o mga confirmation mga KTH mao nga ang pagdiscovery sa maong lugar dili basta-basta mga KTH. Mao nang may nakita ta nga usa ka radiation, maingon nato nga radiation na igo sa to ang kamera kanaw mga KTH na makita ninyo mga KTH nga may sungaw nagikan sa ilalom niya mga KTH kana nga area. Og padayon ta sa pagsubay sa sapa og nakita usab nato ang portal sa tunnel pasulod sa puntod nga ato dito nakatindog ang flagpole sa mga hapon. Mao nga kuyog sa ako ang mga bansay body naghimo kami og diskarte para dili kami masita sa mga tao nga makakita namo din ang dapita kay gibawalan nila ang mga tao nga di taga din na mga KTH nga mosulod sa maong lugar. Mao ni diskarte mi og pangorente para makasulod kami sa maong area para dili na daghan ang istorya mga KTH kay kami nagduda nga adunay dakong butang dining dapita nga matawag tag golden lily kay may nakita ta nga usa ka figure sa babay nga may simbolo nga bulak sa iyang ulo. Mabigon ninyo mga KTH ang bulak nga simbolo simbolo kana sa golden lily gitaguan dinhi sa mga hapon sa atong lugar sa Pilipinas. Ang mga tao nga nakakita nini abi nilag normal lang kini mga KTH kay wala man sila magdiscover nini. Duha day ni siya ka ulo mga KTH nga nagkauntiranay. Ang usa nga ulo perfect circle siya. Kung tan-aw nimo siya daw pintura nga puti pero gi-engrave kinila mga KTH unya gibulitan o white cement maong di gid siya matangtang sa kadugayng panahon. Nagatubangay sila sa duha ka ulo mga KTH. Mao ni siya ang gitawag og looking in between sa mga codes sa libro pero kini siya para sa kuha usa kini siya ka cryptic cryptology mga KTH. Mao na nga basic kini sa kompas nga ang duha ka bungtod nga naa sa ibabaw namo side by side niya mga KTH naa din na nakabutang ang kanilang gitago nga mga
matawag tag golden lily mga ka-TH. Sigon sa mga marka nga atong nakita dinhi sa palibot o maingon ta nga daghan pang mga gitawag og giveaways sa uban mga ka-TH. Kana nga akong ipangbutangan og mga landmark mao na ang mga possible nga giveaways nya. Bilib ko sa ako ang mga kuyog mga bansay body na to mga ka-TH. Mao niya nga tong cameraman ang gadala sa kuryente mga ka-TH. Siya ang nagdala sa kuryente o ako usab ang nagdala sa kamera mga ka-TH. O nagsunod na ko ang atong bansay body nga si Richie Belia. Among gizubay ang sapa nga mao kini ang ilahang passageway gikan sa bunker. Nakahinomdom ba mo mga ka-TH kadtong una na kong post nga may nakasulat nga saipon unya malaria ang iyang codes. Mao kini iyang sumpay mga ka-TH. Ania na kami sa babaw nga bahin sa maong bangker o dito sa itaas nini nga bungtod. Tuwa dito nakabutang ang flagpole nga gitawag nila sa mga tao nga ania dining dapita o tawag nila nalipat ko sa tawag nila mga ka-TH bandirahan. Mao di kini ang gitawag nila og bandirahan mga ka-TH. Pagpangutana nako ug unsa ang bandera, mao to ilang explain nako nga naay gitindog ang mga Hapon dinha nga daw flag sa Pilipinas, pero ang ilang nakita dili nila masabtan ang mga sulat. So klaro kay mga ka-TH kini siya usa ka flagpole sa mga Hapon ilang gitindog dito sa itaas sa bungtod. So nagpasabot nga ang maong area ay kontrolado nila mga ka-TH. Mao na nga ilang gitindogan og flagpole nga nagpasabot nga nakungkir nila ang mga maong lugar mga ka-TH. O dinhi na lang kutob ako ang video mga ka-TH. Daghang salamat sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, ang Repoto Treasure Hunter Vlog. O maayong adlaw. Hantod sa sunod pa na akong mga video mga ka-TH. Daghang salamat.